Mayong buntag, mayong mabugnaw nga buntag sa atong tanan. Salamat sa Ginoo sa kahigayunan nga ani ako sa inyong atubangan aron makahatag og encouragement sa ato ang tanan pinaagi sa pulong sa Ginoo. Para sa wala makaila kanako, kay first time pa nako ni nagtindog din sa atubangan. Ako si Pastor Roger Lim Bianan. Gikan ko sa Tugbungan, Zamboanga City, Tugbungan Alliance Church. Unya nag-serve sad ko sa Lamisahan Alliance Church. 8 months lang. Unya nabalihin ako din. Dako kaya kong pagpasalamat sa Ginoo kay although first time pa nako na nga maghatag o hatag og encouragement sa atoa apan ang akong kasing-kasing kanang dako kayo ang kalipay tungod kay mao man gid ni among kalipay nga makahatag og kadasig sa ato ang mga kaigsuonan kanang naluya ang ilahang mga espirituhanon nga kinabuhi. Before tamo adto sa ato ang passage nga pagahisgutan niining kabuntagon, atong pagapasahon ang pulong sa Ginoo dinhi sa Genesis chapter 6 verses 5 to 8. Ingod diha, og nakita ni Jehova ang pagkadautan sa tao sa yuta dako, ug nga ang tanang pagpamalandong mga huna-huna sa iyang kasing-kasing lunlon mga kadautan lamang gihapon. Og kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tao sa yuta, og nakapasubo kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Og miingon si Jehova, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat. Sukad sa tao hangtod sa mga mananap og hangtod sa mga butang nga nagkamang sa yuta og sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Apan si Noah nakaplagan og kahamuot sa mga mata ni Jehova. Magampot Ginoo niining takna sa kabuntagon, among ginabayaw ang imong pangalan tungod kay ikaw gamahanan, tungod kay ikaw maayo sa among kinabuhi. Lord, niining kabuntagon, among ginatugyan ang among panimbahon. Bisan pa sa amo ang kining maminaw kami sa imong pulong karon. Anoint your servant nga aron aduna kami makutlo ni ini nga passage, aron among mabalon Ginoo samtang kami mamauli sa among panimalay. Ginoo, gina-entrust namo ang amuang pagpaminaw, gina-invite namo ang imuhang presensya sa amuang taliwala. Tabangi kami, lamdagi kami nga masabtan namo kini og makinabuhi Ginoo. We entrust to you our time, everything, in Jesus' name. Amen. Akong nahinumduman sa unang panahon, kaniadtong bata pa ko, bata pa mampug ko gihapon, karon, nga dito sa among panimalay, daghan kaayong mga kinarton nga akong makit-an sa daplin. Adunay mga kinarton nga gibutang dinhi, naapo dinhi spikas, unya naapo dito sa taas. Nahibulong kog maayo unsa kay mga sulod ni ini nga mga kinarton. Ang uban aduna pay gisulod dito sa sako. Nagkalain-laing mga butang nga akong makita diha sa daplin. Matod pa sa akong mama,
Ayaw kini ninyo paghilabti, kining mga kinarton nga puno sa mga gamit. Ingon ko, ngano kaha? Kay lagi bata man, curious. Akong gisusi, akong gipanglili kining mga kinarton. Unya akong nahibalan nga puno kini sa mga nindot nga mga gamit sa kusina. Ang uban, nindot nga mga sinina. Adunay mga plato, adunay mga baso, mga kutsara, mga nindot kaayong mga gamit. Unya, ako ning gipanghilabtan. Kabalo namang kat siguro sa mga kabataan, nga abi nimog mga dulaan. Gipanghilabtan kini og timing nga pagkataod-taod na abot akong mama, natarantar ko og nangabuak ang mga plato. Grabe ang kasuko sa akong mama, nabunalan gyud ko ni adtong panahon na. Kay sa iyahang kaugalingon, importante kaayo to nga mga butang sa iyang kinabuhi. Og pagkahuman ni adtong mga hitabua, na-realize nako nga pureso gani gina-preserve sa ako ang mama ang mga gamit, kay aron adunay magamit kung adunay mga special occasion. Sama sa birthday. O kung adunay mga bisita, nga daghang mga bisita, sigurado gyud manggawas gyud tong mga gamita. Kami sa paamong panimalay, pirmi na lang in town ming gamantinil sa mga gamit nga katong mga daan na kaayo. Usually, basta ang atong mga kinaiya nga mga Pilipino, maumang yun ni, ang kasagaran mahitabo. Itago yun nato itong mga nindot nga mga gamit, kay kung naay mga bisita, mauni atong ipagamit. Kay gusto nato nga atimanon jud pag-ayo ang atong mga bisita. Aduna puy uban nga mga katawhan nga daghan kaayo mga gamit sa mga panimalay, bisan dili na mapuslan, pero anaa pagihapon. Ilahang ginatipigan, ginataguan pagihapon, bisan wala na kini kapuslanan. Adunay usa ka dalaga kaniadto nga kay dili pa man lagi uso ang Facebook, ang iyahang gihimo, gipicturan niya kining usa ka flower, nindot kaayo nga flower. Unya iyahang gi-upload dito sa Facebook. Bisan baya god kining flower nga laya na kaayo. Unya iyahang gibutangan og nindot kaayo nga caption. Daghan kaayo ang nag-like og nag-heart og nag-comment. Kay ngano man, that was the first time she received that flower from her boyfriend. Bililhon kaayo sa iyahang kinabuhi. Meaningful kaayo sa iyaha. Adunay sentimental value. Og nasayod ko nga daghan pod kaayo tag mga sentimental value sa atong mga kinabuhi. Nga dili jud nato pwede nga hikalimtan. Ang uban, gina-preserve nila ang ilahang relationship. Kung aduna kitay mga suod nga higala, gusto ta nga dili gud siya masakitan sa atoa. Atoa gyung i-preserve ang atoang panaghigalaay. Bisan pa sa atong mga simple nga mga pangandoy sa kinabuhi. Unya, through that mga pangandoy sa kinabuhi, ma-meet nga sobra pa sa imuhang gina-expect
grabe gyud ang imuhang kalipay. Siguro, mo picture-picture gyud ka, mag-live pa ka, kay gusto nimo ipakita, i-share sa mga kadaghan ng mga kahigalaan nimo diha sa Facebook, nga mauni ang nahitabo sa imong kinabuhi. Gusto gyud ta nga malipay pod ang uban, nga makahibalo unsa imuhang nahitabo sa imong kinabuhi. Kay dili nato mapugnan kini nga kalipay. Apan aduna po'y mga tao nga dili makahibalo mag-preserve sa mga butang nga ilahang nadawat. Nga dili manggani kahibalong mo pasalamat. Kung hatagan nimo regalo, usahay magbagulbol pa. Nganom kini raman niyang gihatag? Adunahan man unta ni siya, pero kini raman niyang gihatag sa ako Usahay, unsa-unsa pang mga reklamo manggawas sa iyahang baba. Nganuman, wa manggod niya masinati ang kalipay sa iyang kasing-kasing. It's sad to say, especially sa mga Kristohanon or mga anak sa Ginoo, nga kung anaa kitay madawat nga mga blessings, dili ta makahibalong mo pasalamat. O dili ta makahibalo kung unsaon pag-preserve kining blessings nga atong nadawat. Usahay, maglantaw ta niini nga blessings, murag wa man gid ni balor sa akong kinabuhi. Nganong kini man akong nadawat, di man gyud ni nako magamit. Apan mga igsoon, niining kabuntagon, ang atuang Ginoo makamao mo preserve sa mga butang nga iyahang nga anaa siya. Ug niining kabuntagon, mao kini ang topic nga gusto nako i-share sa atua, nga kining pulong nga preserve or pagpreserbar, a life preserved by God. Ug dinhi nato mahibaluan kung paunsa niya gi-preserve ang kinabuhi sa usa ka tawo nga iyahang gipili or pinili. Kung atong basahon diha sa Genesis chapter 6, mao kini ang time nga naga-increase ang mga numbers sa mga katawhan. Diha sa verses 1 and 2, dinhi usab nato mahibaluan ang pag-increase sa mga korupsyon sa kalibutan. Naghari ang paggadautan sa mga katawhan. Diha sa verse 6, og nahitabo nga misugod pagdaghan ang mga tao sa ibabaw sa naong sayuta. Og may mga nga tao kanila nga anak nga babae. Nga sa pagkakita sa mga anak nga lalaki sa Dios, nga ang mga anak nga babae sa mga tao nga sila mga maanyag, nangasawa sila sa tanan nilang napili. Kumbaga, na-attract sila niining mga maanyag nga mga babae, nga mga anak sa tao. Sa may buot ipasabot niining mga anak sa tao. Niadtong panahona, aduna lamang duha ka pamilya before the flood. Sa wala pa ang lunop. Although nagaingon ang ubang mga Bible commentaries nga daghan pang mga tao, daghan pang mga pamilya, apan nagagikan lamang gayod kini sa duha ka pamilya. O kini nga pamilya midaghan. Kini mao ang pamilya ni Zet, nga mao ang anak sa Dios. Ug ang usa ka pamilya mao ang kaliwat ni Cain, nga mao kini ang ginahisgutan nga mga anak sa tao.
Therefore, kining mga descendants ni Cain, mao kini ang mga daughters of men. Sa wala pa miabot ang flood or lunop, kining mga kaliwat ni Cain, midaghan pag-ayo. Take note, sa ilahang kadaghan, mga maanyag kining mga kaliwat. Mga guwapa. O kining mga descendants of Seth, which is the son of God, nangaibog sa ilahang kaanyag. Nangaibog sila ni ining mga bayhana na love at first sight. Tingali pang Miss Universe gyud ang mga beauty ni ining mga bayhana. Ug dili lang kana ila pagayod gipang minyuan. Og mao kini hinungdan nga midaghan pag-ayo ang mga katawhan. Gasagol na ang mga anak sa Ginoo og ang mga anak sa tao. Apan alaot gayud kining mga anak sa Ginoo kay murag na apektuhan man ang ilahang pagkakristohanon. Ang ilahang relationship sa Ginoo mikunhod. In other words, natakdan sila sa pagkadautan. Unsaon manggod? In the first place, na-attract manggod sila sa mga anak sa tao. Nga unta, kining mga anak sa tao, mauunta ang maka-attract sa mga anak, ang ma-attract sa anak sa Dios. Muadto ka sa laing lugar diha sa gawas. Sa panahon sa gabi daghan ang musulod sa nightclub. Pero kung muadto ka sa panahon sa Domingo sa ating simba, medyo gamay-gamay ra. Pwede man nato lingion siguro ang ato ang mga tapad. Kung aduna ba'y mga bakante nga bangko. No? Na-attract kining mga anak sa tao. Na-attract kining mga anak sa Ginoo ngadto sa mga anak sa tao. Saon man gud nga pirti mang daghan ang guwapa sa mga unbelievers. Unya talented pa na sila. Unya mulantaw ta sa mga believers, ni aman po'y mga daghan. Pero dili gyud sama kadaghan sa mga unbelievers. So, the working of the enemy this time was very powerful. Ug niingon ang atong Ginoo nga dili na kukumpurmi ani. Dili na maayo kining ilahang mga ginahimo. Wa ko makauyon aning ilahang ginapanghimo. Ug miabot sa punto nga nagmahay siya. Diha sa verse 6, og kini nakapabasol kang Hiyuba nga gibuhat niya ang tawo sa yuta. Og nakapasubo kini kaniya sa iyahang kasing-kasing. Kini ganing aduna kitay mga anak nga sobra na jud ang pagkasalawayon. Kusog magtubag-tubag sa inahan, sa ginikanan. Mahurot ang ato ang pasensya. Unya makaingon ta kung sa gamay palang unta ka or naa pa ka sa akuntiyan, may paggikumot na lang ta ka, arwa na lang ka matao. Kung sobra na ang imong pagkadautan, sobra na ang imuhang mga sala nga ginapanghimo nga murag wa na kay konsensya, grabe na ang pagmahay sa Ginoo kanimo. God Himself experienced this kind of feeling.
Og sa iyang kasubo, diha sa verse 7, og miingon si Jehova, pagalaglagon ko gikan sa naong sayuta ang tao nga akong gibuhat, sukad sa tao hangtod sa mga mananap, og hangtod sa mga butang nga nanagkamang sayuta, og sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Dili ni basta-basta nga pagmahay, mga igsoon. Tiaw ni muna, kay bisan kini mga hayop, mga langgam ug uban pang mga mananap, apil sa iyahang silot nga og buot huna-hunaon, wala man gyud unta ni sila'y labot. Nasubo og maayo ang Ginoo. Kung ang tao sobra na sa kasuko, dili niya mapugnan ang iyahang kasuko. Diha sa panimalay unsay makit-an niya nga gamit, basig malabay. Maskin asa nga lugar karon, dili ta pwede makatago sa mga problema. Na ay bagyo, baha, sa lain-laing mga lugar, na ay linog, na ay kawat, na ay patay, ug bisan pa sa mga chismis, ug mga accusations. Lain-lain ang mga kinaiya ug mga opinyon sa mga katawan. Nga bisan nindot ang imuhang tumong apan dautan para sa uban. Ug ang uban usab dili makauyon sa mga desisyon. Nga bisan maghimo ka og maayo apan dili di ay maayo para sa ilaha. Ug aduna po'y mga maayo nga himuon sa uban apan dili maayo para kanimo. Ing-ani na gyud ang ato ang kalibutan. You cannot please everyone. Kay nganuman, wala man gyud tay satisfaction. Bisan nakadawat na, reklamo ra gihapon. Dili nato mapugnan, usahay nga mo comment pod ta sa mga unsay nag-viral diha sa social media. Usahay madala ta sa mga issue nga kung mobisita ang mga nagkalain-laing lugar kini mga sakop ni Presidente Marcos, unya ang isinggit sa mga katawhan Duterte. Unya daghan kay mo comment dito, usahay madala pud ta. Baka kung maglunop pagbalik, wa gyoy maluwas kanato. Luoy kaayo ta kay nagclaim kita nga anak kita sa Ginoo, apan wa kita naghimo kung unsa ang gusto niya ipahimo sa ato ang kinabuhi. Kung wala ka naghimo sa iyang kagustuhan, basig apil ka sa pagmahay sa Ginoo. Mga igsoon, maskin unsaon nato og himo og maayo sama sa evangelism, visitation, adtog prayer meeting, naatay ministry sa city jail, unya naapoy ministry nato sa mega ministry, unya naapay Bible study, ang uban tingali aduna pay 1-to-1. Apan kung walay giya sa balaang espiritu, madala ra gihapon ta sa hatak sa kalibutan. Kay ang buhat sa kalibutan, dayag kaayo. Og diha sa social media, diha sa TV, o bisan sa atong mga barkada, usani kapamaagi nga kuhaon ang atong atensyon. Ang atong atensyon diha sa Ginoo. Naa ganito'y gina-advertise sa TV kaniadto nga naguluhan ang ilahang pelikula og Adan. Unya samtang ako kining ginalantaw,
Na-realize nako nga duha man di ay sila kababae. Dalawang babaeng nagmamahalan at nagkunwaring pusong lalaki yung isa. Ug usahay sa atong mga kinabuhi, makasulti pud ta og dili mga maayong pulong, mga ekspresyon nga dili maayo, nga mga babae gusto mahimong lalaki, ug ang kini mga lalaki gusto pong mahimong babae. Sa TikTok raman gud ni pastor, for fun lang ba? For content, para daghang viewers, daghang mag-like. O kita mga believers in Christ, dili ta aware nga nakig-engage na di ay taaning mga butanga. Kung unsa ang ilang ginapanghimo na po di ay nato. Maomanggod ni ang uso, so sunod-sunod na lang po ta. Pero maskin unsa pa kamaot ang gihimo sa iyahang mga katawhan, maskin grabe na ang iyahang pagmahay, apan naa pagihapoy na habilin nga buutan diha sa iyahang atubangan. Verse 8. Apan si Noe nakaplagan og kahamuot sa mga mata ni Jehova. Kinsa ba ni si Noe? Hebrews 11:7. Tungod sa pagtuo ni Noe, sa napasidan-an siya sa Dios mahitungod sa mga hitabo nga wala pa makita. Mitagad sa pasidaan sa iyang gibuhat ang arka alang sa pagluwas sa iyahang panimalay. Tungod ni ini ang kalibutan iyang gihukman sa silot, ug siya nahimong manununod sa pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. Makita nato dinhi nga gipadayag sa Ginoo ang iyahang purpose pinaagi sa kinabuhi ni Noe. Nganong si Noe mangyud? Kay nakita sa Dios ang pagkamatinud-anon sa iyahang kasing-kasing. Kay si Noe ang usa ka tawo nga buutan, usa ka tawo nga mahadlukon sa Dios, matinahuron nga tawo, ug labaw sa tanan mahigugmaon siya sa Ginoo. Og sa diha nga grabe na gyud ang pagpakasala sa mga katawhan. Verse 16 at 13 rather. Og miingon ang Dios kang Noe, ang katapusan sa tanan nga unod ania na sa akong atubangan. Kay ang yuta na puno sa paglugos tungod kanila. Og ania karon pagalaglagon ko sila uban sa yuta, kung atong balikan diha sa verse 5. Diha sa verse 5 nga makita nato ang ilahang pagkadautan, nga ang ilang mga hunahuna og kasing-kasing pulos lang gyud kadautan. Apan si Noe nakita sa Dios nga lahi kining tawhana. Nakita sa Dios ang iyahang kinabuhi nga putli, perfect in his generation. Buot pasabot, Noah's faith is matured enough. Dili hilaw nga pagtuo, luto nga pagtuo, in spite of kaning mga maot nga mga panghitabo nga iyahang naagian.
gi-preserve gihapon sa Ginoo ang iyahang kinabuhi. Samtang naghimo ko niini nga message, nakapangutana baya ko sa akong kaugalingon. Nganong gi-preserve man gyud sa Ginoo ang entire family ni Noah? Nga kung atong basahon ang passage, si Noah lamang gyud ang gihisgutan nga maayo. How about his family, his wife? Tingali, nagreklamo po tingali ni sila. Pero tungod kay dako man gyud ang gugma sa Ginoo ngadto kang Noah, mas nananaig yung pagmamahal niya kay Noah at sa buong pamilya niya. Tungod kay nakita sa Dios kung paunsa niya kamahal ang iyahang tibuok pamilya. It's a package nga dapat pod ma-preserve ang ilahang kinabuhi. Maskin unsa pa kasalawayon kining imong anak. Tungod kay gihigugma ka sa Ginoo, kanang imong anak nga salawayon, apil gihapon na sa iyahang paghigugma. It's a package. Dito sa parsonage, katong naa pa mi sa lamisahan, aduna mi gipalit nga peanut butter. Unya, lami man kaayo. So ako agyong ginamnam, kada buntag ako agyong tong palitan og bread, kay akong ipalaman. Unya, kanang hapit na mahurot, na-realize na ko nga, expired naman di ay ni. Pero wa na, imuha nang nakaon, imuha nang na-enjoy. Unya, ingon sa akong wife, ilabay na. Kasi basig madaot ka, anak. Madaot ang atong tiyan, anak. Kung expired na gani, dapat ilabay na gyud na nato. Kay kung expired na, wala na'y kapuslanan, makadaot sa atong lawas. Sa susamang paagi, ang atong kinabuhi, wala na pud ni pakinabang. Wala na usab kini kapuslanan. Kay usahay, dili man nato malikayan nga makahimo kitag mga butang nga dili mga maayo diha sa iyang atubangan. Tingali makahimo kitag mga ginagmay nga mga sala. Igsoon, bisan unsa pa kamaot ang imong kinabuhi karon, bisan unsa pa kamaot ang imong na experience nga ginaatubang kada adlaw, hinumdumi kanunay nga tungod sa kadako sa gugma sa Ginoo, gi-preserve gihapon niya ang imuhang kinabuhi. Nga unta angay kitang ilabay ug sunugon apan pinaagi sa kamatayon ni Hesukristo didto sa cross, na preserve gihapon ang ato ang kinabuhi. Usahay kita nga mga Kristohanon, dili nato malikayan nga usahay yaga-yagaan ta. Sama sa kinabuhi ni Noah. Ngano man siyang naghimo aning arka? Nga ting-init man. Unya diha pagyud sa bukid. Usahay sa atong kinabuhi, mabuli ta. Kung pirmi gani ta makita nga gabasa sa pulong sa Ginoo ingnon kag pastor or pastora,
Or kung active ka sa mga buluhaton sa Ginoo, ingnon ka nga mulampas na gyud kas langit ana imong gihimo. Kay pirmi na lang ka naa sa ministry. Usahay yagaan ta mga igsoon. Tingali ingnon pud tag nabuang na siguro ning tawhana. Anyway, ing-ana mangyod ang kinaiya sa mga katawhan. Adunay mga himantayon. Adunay mga hinawayon. Apan sagdi lang mga igsoon, ang importante na minaw ka sa Ginoo ug mituman sa iyahang kagustuhan. Wala ko masayod kung unsa ang imuhang mga kasinatian sa kinabuhi. Wala ko masayod sa imuhang mga problema. Og tingali, makaingon ka nga, gipasagdan nako sa Ginoo. Mga igsoon, basig adunay kulang sa imuhang kinabuhi nga dapat nimong himuon. Hinumdumi kanunay, luyo sa imuhang mga kaluya, mga discouragement sa kinabuhi, mga regrets, og tingali nagsakit ka kaniadto, apan giayo gihapon ka sa Ginoo og gilugwayan pa ang imong kinabuhi, buot pasabot ni ana mga igsoon, gipreserbar sa Ginoo ang imong kinabuhi kay aduna pa siya'y plano para kanimo. Taliwala sa kamaot nga mga panghitabo sa kinabuhi, ang Ginoo nagapadayon, nagaprotektar o nagapreserbar kanato kay iya kitang mga pinili. I hope sa atong kinabuhi, dili ta magluya-luya, dili ta magpadala sa mga buhat sa kalibutan. Pirmi nato ibutang sa atong huna-huna, ibutang nato sa ato ang mga kasing-kasing nga gipreserbar niya ang atong kinabuhi kay kita iyahang mga pinili. Ang angay lamang natong himuon, let us go back to Him. Serve Him. Padayon ug alagad sa Ginoo. Paminawa siya pirmi, pinaagi sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Make your life be a blessing to everyone. Dapat ang atong kinabuhi mahimong mapasalamaton sa tanang mga butang. O dapat ang atong kinabuhi mahimo nga seryoso diha sa pag-alagad sa Ginoo. Bisan lisod man ang atong naagian. Bisan daghan man mga problema nga atong naagian, atong hinumduman kanunay, ang atong kinabuhi gipreserbar sa Ginoo tungod kay kita iyahang mga pinili. Maayong buntag kanatong tanan. Daghang salamat.